Nilalang. Huwag nang mag-alala, okay lang ako. Oh, mga pre. Ano day? Dampag ka? Unsa naman hinuong ka? Baong gipadali pag kong papa? Gipadali pag ko. Kay nagluto kami dito, kami tubig dito ba? Unsa? Mo nang bumbaraw? Kan ana? Tugtan dito sa papa. Tayo lang juga niya sa kong papang buhanga ka. Nga, maigi mo mga bali lang yung bukog mo. Bantay ng tugan kong papa mo. Unat, unsa man ka? Pero kay sari dito sa bumba oh. Murag kinsay kisaligan. Asa man kagahi dali mo day? Sumbagon man tanan ako. Isumbong pala ko sa iyang papa. Patay ko. Ah, agto na to. Araw na to ng gahi nila. Simudagan ka pa ha? Iki ning lagaraw na to. Bantay bitaw ka. Kuya ni bubahan, halos ang ibagas. Oh, kaninar kong binumba, wagi ka puno. Tara si Aryo. Tara. Tara. Ikaw bahala na pa. Bahala na. Ure. Gahi mo daw kay kadri kanina. Anong imo magipulihan akong anak? Oh, gipulihan ako. Sig nagsalig ka ng lagaro nimong pangag. Ahay pangag. Ikaw ba pangag? Gahi na jud kay ka? Wala imong baldere. Hoy, puli na mga anak. Sige pa, sige pa. Bawa na dra. Bawa na dra. Tugkan man tamong papa be. Bantay lang mo. Bantay lang mo be. Hiya gyud mo pa eh. Dili gud ko nimo ba. Ingana tanak. Munay sunduga. Walay kaliwat na to nga dili isog. Gahi ta. Isog kay ka pa? Gahi kita diri. Boss. Uy nak, muna gabo. Unsa man ka? Unsa ka ba? Sila ito pa. Hindi akong gikuhan. Dala sila glagaraw. Baka kong papangkim. Nabuang gina sila, bantay na sa kuwaron. Tarta, kabata dito. Wa gina sila yung mga kuan ba? Nandun sila yung lagaraw pa? Madok man ka. Wala ka na nagsalig sa akong lawas? Tara. Tara. Bantay lang ang mga tawanan sa kuwaron. Nagtuo sila sa gahi sila ba? Isog kay papangkim. Nagtuo sila sa sagsay tagian ng kuan bomba ba? Turo sila po pa. Ay pre, pre, kasama diri pre. Imo mo sila kung anak diri nga nagkabog tubig. Ay dili pre, akong anak nakauna diri. Bitaw. Gipadali mo ko pa. Di ka man tapos imo mo sa nga sundang nimo. Sinatugag nadlok ay mig ko na pre kid. Ito kag nadlok nga sundang nimo. Ana pre. Ikaw di mo mangya, dili mo bag ginahi ba? Wa man ko no ginahi pre. Ako lang ba na ako lang gikuan ang akong anak. Dili pre ay ay ko gisi-gisi pre kyo, kay ngipon pre. Diri nadali ang chicks sa akong pagkaway ngipon. Amo na na ron paghabgiro niyo. Niwa na ng bomba, kamo na yung bomba dira. Hindi, kamo na lang. Kamo na lang, di. Kamo na lang. Tara na tara na pre. Kamo na lang. Niwa na lang. Gilas mo dagway kamo na sa lura mo. Pangag. Paw, pangag, paw, pangag, paw.